Pipila ka lugar sa Zamboanga City ang walang gihapoy supply sa tubig ug kuryente. Human nagadanyo sa pagbaha ang mga linya sa kuryente ug tubig. Hinuon, ginahimuan na kini og paagi sa Zamzelco ug ZZWD. Ang detalye sa report ni Chris sa Dapitan. 5 kaadlaw human ang nasinating grabeng pagbaha sa Zamboanga City. Pipila sa mga Zamboangenyo ang nagreklamo gihapon tungod wala pa sila'y kuryente ug tubig sa ilang lugar. Susama na lang nila Arthur Najal ug Joel Almonte nga taga San Jose, Zamboanga City. Lisod kuno ilihok ilabi na pagluto kay wala gihapon kuryente ug tubig. Bien malisod. Bien malisod gayud kay bahaya kabarkel may pa kuryente. So, difícil ba, hindi kami pwede miraw, hindi kami tapasa. Sana pwede sila si Biraara kay baho yaman uli lagwa. Mahirap talaga pagka walang kuryente at saka tubig, hindi makaluto. Apan sumala sa Zamboanga City Electric Cooperative o Zamcelco, anaa na kuno sa 96% ang ginahimong restoration sa kuryente. Last week we have deployed at least 80 to 90 employees para tumulong sa troubleshooting and maintenance para lang mapabilis yung restoration of power the flooded areas. So we expect this week na 100 fully restored na yung ating areas. Samtang ang Zamboanga City Water District padayon sa ilang restoration sa mga linya sa tubig sukad niadtong Biyernes. Padayon sa mga ilang pagrasyon og tubig gamit ang water tank sa mga lugar nga wa pa naayo. Ang Barangay Lumbangan, Lumayang, Labuan ug Barangay Patalon na lang kuno ang wa pa mabalik ang serbisyo sa tubig. Most of the barangays naman sa service area natin, may water na except may mga isolated areas, pero most of our service area, okay na siya. Naka-restore na tayo, although hindi pa talaga sa rated pressure niya or yung usual service before ng shutdown. Kauban si Alter Rosales sa kamera. Ako si Chris sa Dapitan para sa One Mindanao.